Ang kakabos mga higala, managlahi sa kada usa. Dunay kakabos sa kwarta, ug dunay kakabos sa paghigugma. Dili tanan na mga sapian matawag taog adunahan, kay silang kasagaran sa gugma sa isig katawo hinikawan. Asa ang piliyon nimo sa duha, dato sa kwarta pankabos sa paghigugma. Lihok tao kay tabangan ko ikaw, pulong sa Ginoo nga dili mahikaw. Kung kita mag-ampo sa matag adlaw, tanang kakabos sa kinabuhi ta mahanaw. Managlahi ang kakabos sa tawo, dunay kakabos sa pagrespeto ug sa pagtuo. Daghan ang dili makontento sa mga grasyang gihatag sa Ginoo. Magpasalamat kita higala, kay ang Ginoo mao'y bahan dita. Siya mao ang atong giya aron makabot ang himaya. Ang atong kakabos sa pagtuo, mauunyay mo pukan sa atong pagkatawo. Lihok tao kay tabangan ko ikaw, pulong sa Ginoo nga dili mahikaw. Kung kita mag-ampo sa matag adlaw, tanang kakabos sa kinabuhi ta mahanaw. Tabangan ko ikaw, pulong sa Ginoo nga dili mahikaw. Kung kita mag-ampo sa matag adlaw, tanang kakabos sa kinabuhi